May buntag sa tanan no. Grabe ang kuan karon kanang mga balita ro no. Kanang ilang ginaingon nga the big one. Tinuod bagid ng the big one. So kana nga mga pangutana, the big one. Ginoo ra man gyud nasayod ana. Pero ang akong ikasulti sa inyo ha, kung nagkat-on ta sa iyahang pulong, makabalo gyud ta. Din tapos kita nga mga nakabalo, wala na, nga ato na lang is moyon ra gyud ta. Pagbuot gyud sa Ginoo mo'y matuman. So mo na nga kanang the big one nga ilang giingon. Andam-andam na lang nato tong kaugalingon. Kay o magita kasayod pod kung unsa gyud ang sagyud ang tinuod. Ang importante karon sa tuwa nga kung nakadungog man ta na tinuod man na o dili, ready gid ta. Ready gid ta nga atong ilhon ang atong kaugalingon nga nagitag iya sa atong mga kinabuhi. Simple ra man kaayo ang pag-ready sa kaugalingon. Comfort na imong kasing-kasing, comfort na imong hunahuna, then relax na. Kay kasayod man ta nga inana ra nga ato ang kinabuhi. So muna nga prepared lang gyud ta. Mintras tagaan pa tag chance sa Ginoo. Ampo ta sa Ginoo, mga itag tabang, mga itag pasaylo. Mura man ay pinaka-importante. Muna nga magampo gyud ta nga kana nga mga balita unta ang Ginoo ra gyud nasayod sa tanan. So mao gyud nay pinakanindot nga ang Ginoo ra gyud nasayod sa tanan. Ang uban gani karon busy pa man gani sa panginabuhi. Masi ako busy pa ko, ginabuhi pa ko. Kaya o puta kasayod kung kana nga mga panahon buhayon puta sa Ginoo di. Pero ang Bible man gud nag-ingon magid siya. Dili niya tanan harbison gyud na gid siya ibilin. So nindot kayo no kung usa tana nga kita mabilin ba kay aduna may makawitness. Gustong pud ang Ginoo nga adunay makawitness ba sa iyahang pagahimuon. Inana ang nahitabo ato nga mga panahon. Like kang Noah, si Noah baya samtang nagbagyo, naglunok, di ba? Pila man sila ka pamilya gibilin? 7. So tiwok ba ito kalibutan? So wa puta kasayod. Pero ang pinakahadlok man gid karon para sa ako nagkat-on man jud mi. O nagkat-on man jud ko sa pulong sa Ginoo. Ang pinakahadlok jud karon kay kining nga mga panghitabo karon sa tuas Pilipinas. Tinuod gid ni siya tanan kay nasulat na gid ni siya sa balaang kasulatan. Pero kung inyo lang masayran nga ang pinaka worst nga kasuko nga ihatag sa Ginoo, katulad yung kalayo nga gikan sa taas ipang tagak nga murag mga bato. Kay kalayo naman ang last niya nga judgment. Dili man bagyo, dili lunop, dili linog, dili tsunami. Kung dili kalayo nga gikan sa taas iyang bobo. O nya, kung matagakan ta ana. Gamay lang gani kay nga kayo sa kuan lang kanang sa puspuro lang or sa baga lang mupyait na manganita. Unsa pa ka nang last niya nga judge? Kana may pinakahadlok nga judge o kana nga judgment mo na akong tuan kay nganuman sa gipadayag sa libro sa kinabuhi. Mo ginayang giingon pinaka-last niya nga judgment sa mga tao. Kay di na gyud maminaw sa iyaha. Kalayo na. Kalayo ang iyahang judgment. So mo na no sultian ta mo dili bagyo, lunop, linog, mga unsa da tsunami, dili na mo yang hukom. Kana lang siya is wake up call lang na sa tua para mo balik kita sa Ginoo nga tinuoray. Mo na nga panahon na ni karon nga gitagaan tag chance sa Ginoo. Tanaw ra gud yun sa kamayo ang Ginoo. Sa Davao grabe 7.6 pero pipil lang ang nakabsan sa kinabuhi. Tungod kay gusto sa Ginoo maghinulsol ang mga tao. Ang gusto sa Ginoo nga kanang
mamatay ang iyang mga katawhan ba nga makaila sa iya, di maghilak ba ya ang Ginoo kung mamatay ang iyang mga katawhan nga wala makaila sa iya. So kining mga panghitabo karon is a wake up call, no, is reminders nga ang Dios makagagahom, walay makapugong sa iyang gahom. Ang Dios mahigugmaon pero bangis kay siya kung masuko. Ang Dios maluluyon sa mga tao ngayahang mga tinawag. Maluluyon kaayo. Tanan tao ang Ginoo naghimo. No? So, muna nga kining kalibutan walay nahimo ang usa kanang gitawag og S.